kasing-kasing ni Maria Santissima. Ihalad ko kanimo ang akong mga pag-ampo, buhat ko, kalipay ug mga pag-antos nining adlaw, uban sa santos nga misa sa tibuok kalibutan. Ihalad ko sila alang sa katuyuan sa imong mahal nga kasing-kasing, aron maluwas ang mga kalag ug kabayaran ang mga sala. Ihalad ko sab sila alang sa katuyuan sa mga obispo o kaparian, ilabi na sa mga apostolado sa pag-ampo, nga magkahiusa unta ang tanang mga Kristiyano sa tibok kalibutan. Amen. Pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon ni Halangdong Chopilo Kamomot. Makagagahom o kanunay nga buhing Dios ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, mao naghimo sa imong alagad Halangdong Chopilo Kamomot sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo. Ese pari o obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug magyatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad, mapabsanon kaming nang liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaigo ng imong ngalan. Mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanunan mo sa matag-adlaw, Ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga pasaylo kami sa masalakan namo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay. Kanunuan mo sa kami sa datan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Mahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Palihog manindog alang sa Angelos. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman ka ni anak ko sumala sa iyong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Ug ang pulong na himong tao. Umibiyos siya uban kanak. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Alabay mo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Mag-ampo kita, ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo. Ipabanaw sa among mga kalag. Aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel. Nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak. Tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus. Madala ngadto sa mimayaong pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Himaya sa Mahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Palihog manglingkod.
Mayong gabi mga igsoon ko dinha ni Kristo ug welcome sa ikapito nga adlaw sa atong nobenaryo alang sa kapistahan sa pagbayaw sa krus or exaltation of the cross. Kumusta naman mo? Okay rata? Okay. Hapit na gyud ang atong piyesta ug tingali andam na gayud kita nga mosaulog sa kapistahan sa pagbayaw sa krus. Kay sulod na baya sa pito ka adlaw ang atong pagpangandam ug hopefully mas natugkad na nato ang kahulugan sa krus sa atong kinabuhi pinaagi sa pagpamalandong sa atong tema Holy Cross is the way of hope as Pilgrim Church. Uban sa atong mga kaparian nga maayo usab kayo nganing pasabot kanato nini sukad pa sa unang adlaw sa novena. Hinaut pa unta. O karon hangyoon ko na usab kamo sa pag-turn off or ibutang sa silent mode ang inyong mga cellphone. Ang misa is our highest form of prayer. Busa atong paningkamutan nga sa atong pagtambong we can focus and participate actively. Be truly present, pinaagi sa pagpaminaw, pagtubag, ingon man sa pag-apil o pagkanta. Dinhi nining santos nga misa, atong ihalad ang tanang mga personal intentions sa atong mga pilgrims ug sponsors karong adlaw, uban sa mga mass intentions nga gibasa kaganiha. Ug alang sa kalampusan nining ikapito nga adlaw sa atong nobena, gidapit kitang tanan sa paghalad sa atong tibuok kaugalingon sulod sa tibuok selebrasyon. Palihog sa kahilom, atong andamo ng atong kaugalingon nga mamahimo unta kitang angay alang sa santos nga kasaulugan.
Ako hangyoon ang nasa luyo dapit, pwede mo nga mo forward. Aron dili kayo bakante ang atong atubangan.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga mga misteryo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasaylon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Diyos sa mga amahan, tanawa kami nga mahigugmaon. Sangliti mo kami nga giluwas o gihimo nga imo mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matud nga kagawasan. Ug dada kami nga nasa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo. Pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Nga buyog hariuban kanimo sa Espiritu Santo. Diyos nga usahang tod sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Kamo ang katawhan sa Dios. Gihigugma kamo niya ug gipili aron maiya. Busa kinahanglan nga magmaluluyon kamo, magmahigugmaon, magmapaobsanon, magmaaghop ug magmapailubon. Pag tinabangay o pag pinasayloay kamo, kundo na kamoy mulo, batok kang bisan kinsa kaninyo. Pag pinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Ug idugang nining tanan, ang paghigugma nga maoy nagbugkos sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paria sa inyong kasing-kasing ang kalinaw, gikan ni Kristo. Kay alang nining kalinawa, gitawag kamo sa Dios, aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas, ug magpasalamaton kamo. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo, uban sa tanang kabahandianon niini. Pag tinudluay o paghimangnuay kamo, uban sa tanang kaalam.
pag-awit kamog mga salmo, ug balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa, bisag unsa ang inyong buhaton o isulti. Himua sa ngalan sa Ginoong Hesus, uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan, pinaagi kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Padayga sa Ginoo ang tanan nga mga buhi. Padayga sa Ginoo ang tanan nga mga buhi. Daigang Ginoo diha sayang sanktuaryo, daiga siya diha salis sayang kusog, daiga siya tungod sayang gamhanang mga buhat, daiga siya tungod sayang harianong kahalangdon. Daiga siya sa tingog sa trompetang, daiga siya sa lira ug alpang, daiga siya sa piyang-piyang ug sayaw, daiga siya sa mga kuldas ug plauta. Daiga siya sa malanog sa mga piyang-piyang, daiga siya sa masipang nga mga agong, ang tanan nga mga buhi. Padaiga sa Ginoo, Alleluia. Padayga sa Ginoo ang tanan nga mga buhi. Palihog manindo. Ay, mga tiyak ko, anak.
pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, apan sultihan ko kamo nga namati kanako. Higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo alang ni adtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang manghimaraot kaninyo ug pagampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kun may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas. Ug kung adunay mo agaw sa inyong kamisin dentro, ihatag usab ang inyong kamisin. Hatagin ninyo ang tanan nga mangayo, ug kung may mukuha sa inyong butang, ayaw kini bawiya. Buhata ngadto sa mga tao ang gusto ninyo nga buhaton nila nganha kaninyo. Kung mauray higugmao ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa man kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala nahigugma man ni adtong nahigugma kanila. Ug kun mauray buhaton ninyo maayo kadtong nagbuhat kaninyo maayo, nganong magpaabot man kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala nagbuhat man niana. Ug kun mauray inyong pahulamon kadtong gituhuan nga makabayad, nganong magpaabot man kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala magpakulaman ngadto sa mga makasasala ug magpaabot sila nga bayran. Higugmaa hinuon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran pa, kaysa ingon niini dako ang ganti nga inyong madawat ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili magpasalamaton ingon man sa mga dautan. Busa pag maluluyon kamo ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isikataw ug ang Dios dili maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasad-a ug kamo dili pakasadon sa Dios. Pasaylua sila ug ang Dios mo pasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban ug ang Dios mohatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang hustong takos ug pakapinan pagayon. Ibubo sa inyong mga kamot kutob sa inyong mahakgom. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban mausab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong gabi o nagkanayon ang pagbasa sa Ebanghelyo. Higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo alang ni adtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang manghimaraot kaninyo ug pagampo kamo alang sa nauddaog-daog kaninyo. Tiduod ka ni? Nindot paminahon, may sayon kay tamutudlo sa uban, lisod kay buhaton. Ang hatag ni misyon nako nga tema sa atong novena fiesta karon tuiga, the Holy Cross, the way of hope as a pilgrim church. Ang Santa Cruz paagi sa paglaom isip usa ka simbahan nga nagpanaw. Karon ang ikapitong adlaw sa atong novena, paghandom o paghatag og dungog sa Santa Cruz. Apan sa makausap pa, mangutana ta nganong ato mang
hatagan og dungog ang krus nga unta to ang krus simbolo man sa kaalaot o sa uwaw. Nganong ato mang pasidunggan ang krus, nga ang krus pahinomdo man unta sa kanang ilang gitawag nga cruelty o kasakit. Unsa may nahitabo nganong nabag-o man ang pananaw nato diha sa krus. Usara gyud ang hinungdan tungod kay diha sa krus nihigda ang atong Ginoong Hesus. Kitang tanan aduna tay mga krus. Pero ang una sigurong pangutana, nakahigda ba ang Ginoo sa atong mga krus o wa ba siya'y labot? Ato ba sang gipalayo sa atong mga krus tungod kay lain man ang atong pananaw sa espirituhanon nga kinabuhi? Nasayod ta nga diha sa krus namatay ang Ginoo kay gilansang man siya ni anang krus. Apan wala gyud ta kahibalo unsa may hinungdan, unsa may mediko nga kahinungdan sa iyang kamatayon. Mututok bitaw ta sa krus unya kung ato lang tutok kag dugay, di na ba ta katutok og dugay tinuod lang naatay sense of guilt. Ngano man, ngano di man ta makatutok og dugay sa akong pamalandong o bitaw na usahay no, atong punon og buwak ang altar. Atong karo ninduton gid atong buwak. Nya sa akong pamalandong, ako lang po ning pamalandong basig sayop ko. They distract us from the real message. Ang atong tutukan ninduta sa dekorasyon no. Sayop usahay batias dekorasyon no. Mahalas buwak no. Ang atong gitutukan ang buwak, ang dekorasyon, di na ang cross. Ngano man kay di mangyud ta makaharong atubangan sa cross. Kay kung imong pamalandungan og tutukan ang imong mahinumduman ang ato mang tagsa-tagsa kakapakyasan ug sala. Gitawag ana sa psychology coping mechanism. We distract ourselves because we cope. Dili man ta makaharong sa Ginoo at ubangan sa atong mga kasaypanan. Mga igsoon, wala man gyud bisag usa nato nga nahibalo og unsa gyud hinungdan nganong o sa kamatayon sa atong Ginoo. Kibaw ta gilansang siya sa krus, kibaw ta nga namatay siya diha sa krus, pero unsa man gyud hinungdan nga namatay man siya. Nga ang mga experts muhatag og mga ginagmay nga answers, no? Moingon sila nga basig namatay to ang Ginoo tungod sa tetanus. Basig namatay to ang Ginoo tungod sa dehydration. Nahutdan na siya og tubig. Basig namatay ang Ginoo tungod kay nakabsan na siya sa dugo. Basig namatay ang Ginoo tungod anang ilang gitawag nga asphyxiation, di na siya kaginhawa. Pero kanang tanan ila ng pangagpas unsa gyoy mediko nga rason nganong namatay ang Ginoo. Di gyud ta makahibalo og tinuod nga hinungdan medikal sa iyang kamatayon. Apanay usa ka rason nganong namatay ang Ginoo. Dili medical reason. It is a religious reason. Namatay ang Ginoo diha sa krus tungod sa gugma. Wa man to siya namatay tungod kay gipugos. Iya man gitahan ang iyang kaugalingon. Iya man gihatag ang iyang kaugalingon. Namatay siya tungod sa gugma. He died willingly. He died obediently. He died lovingly because of love. Naabitay usa ka karaan kayo nga kanta nga linatin. Ang title sa kanta, Ave Crux Spes Unica. Himayaon ka o krus, among bugtong paglaom. Ang krus nga simbolo sa kalaot, nahimong bugtong paglaom. Paglaom, hope, maoy bunga
sa krus. Paglaom, maoy bunga sa kamatayon ni Jesus diha sa krus. Kung tutukan nimo ang krus, sakit kay mahinumdum ka, mahinumdum ko sa akong kapakyasan ug sala. Ayaw kahadlok. Pa sa mga Carmelites, tutuki lang. Ayaw biyai, ayaw kahadlok. Kay kung mupadayon lang ka, ngadto-ngadto, imo pong mahibalaan nga tungod ni anang cross, di lang ang imong kasalanan ang atong mahinumduman. Ang labig yung dako nga mensahe sa cross, gihigugma ta sa Dios. Maubitaw sa ikapitong adlaw, tan-aw ta sa cross, Lord, sorry ha, kibaw na ta anak. Pero pwede ka ito'y padaplin karong gabi una. Padaplin sana. Karong gabi una, tutuki ang krus, nga ingon, Lord, thank you ha. Wa gyoy ni pangga nako sama ni inimo. Salamat kay Lord ha. Pinangga day kay kunimo no. Gabalik-balik akong sa gatuo ko ug wayay kibaw sa akong sa tibuok parokya nakibaw na sa akong sa Lord. Ako ra gyud wa kibaw. Pero wa gyud ko nimo tulisuka, wa pud ko nimo kundina ha. Salamat ha kay pinangga di ay kunimo. We have been loved more than we can imagine. We can be loved with a love that can never be measured. Una nga, inigtanaw na to sa krus. Oo, sa sinugdanan, ang atong sala. Ngadto-ngadto, ang gugma. Dili akong gugma, ang gugma sa Dios. Kaduhang punto, magod mga igsoon, kana bitawang ilang gitawag nga, ang spirituality bitaw nato nga gisunod kanunay, no? Moatubang kos Ginoo, nga mayon ko, tabang gyud, pagampo gyud, pagbuhat gyud og maayong mga buluhaton para inig atubang nimo sa Ginoo, daghan na kang pundo. Oy, ginegosyo man nato ang Ginoo. Gatuot ag makapundo ta. Wa ta kuyapi. Kibaw ang Ginoo og unsay na astong kasing-kasing tulo ka butang. First, ang atong kakabus. Tinuod ang Pilipinas, kabus. Pero gawas nga ang Pilipinas, kabus, ang kasing-kasing pud sa matag-usa nato, sobra pagyud sa kabus. Ganong nakabus man ang Pilipinas, ganong nakabus man ang tagsa-tagsa kasing-kasing, tungod sa corruption. Ingon din tam, gobyerno, DPWH, may kay tam tudlo. Kinsa man kuno nato ang makaingon nga, mabitay mo doon ako, Dre, daghang kag kaila, Dre. Bakiri ni Dre, para makasuod. May noon. Unya, di gyud ta mang mauwaw, mutulisok sa uban, pero may kay ta mo under the table kung naadto tag City Hall. Kitang tanan, guilty sa corruption, maunay ni ut-ut nato. Oo, atong uban ka mga leaders, pero dili ta ka hunaw sa tong mga kamot, kay bisan gani pod sa simbahan, tinuod man pod nga buhi kaayo na siya. Muna'y nagpakabus nato ang atong corruption. Di man nagikantanan tungod sa sala. Ang sala, atong gipapuyo sa atong kasing-kasing. Ang sala, mo'y atong gigalam. Muna nga nitubo siya, nanganak siya, nahimo siyang usa kabatasan. Apan bisan paniana, wala gyud kita biyai sa Dios. Mauman bitaw nga moingon ko pag-usab karong gabi una, di lang ta moingon sorry Lord sa akong mga sala. Moingon pud ta salamat Lord kay imo kong gipangga. Nganong kinahanglan man ang pulong nga salamat. Kung makaamgo ganit ang gihigugma ta, kanang pagkaamgo maoy mo bag-o kanato. To know that we are loved is the beginning of our transformation. Ang pagbag-o sa tao, di man tungod kay sigihan ni mugdukol.
Ang pagbag-o sa tao, mahitabo tay makibaw ta nga gihigugma di ay ta. Love transforms because love heals. Mubag-o ang paghigugma kay mo alim man sa ang mga maong gugma. Sa matag higayon nga moingon ta, salamat Lord sa imong pagpangga nato. Hinay-hinay gitagaan pagkusog sa Ginoo aron sama niya makahibalo pud ta mohigugma bisan sa mga tawo nga wa nahigugma nato, muampo bisan sa mga tawo nga diaog nato, because in the end ang tawag sa Ginoo sa adlaw-adlaw mao ni nga we can think like Jesus and love like Jesus and live like Jesus. Ang atong pagsimba adlaw-adlaw unya ra na makit-an sa tinunay ang Ginoo lay mohukom kung ang atong kinabuhi, ang atong pananaw, ang atong pulong, ang atong lihok mahisama na baon niya ni Jesus. Kaya sa mahitabo, ambot lang. Ginoo lang gyud bahala. Kaya ang importante nga naning kamot ta. Madagma ta, padayon ta sa pagpaningkamot aron ugma damlag mahisama ang atong batasan sa tao nga nihigda sa krus. Mao di ay sa katapusan maingon ang bantugan nga Carmelita si San Juan de la Cruz. I look at your cross and there I see the song of your love. Mututok ko sa imong krus ug diha makita nako ang awit sa imong gugma. Ang krus muayo, ang krus mutambal, ang krus mubag-o, kay ang krus mulig-on man sa usag sa kanato. Amen. Magampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan, nga tungod niini iyang gihatag ang bugtong niyang anak aron magpakamatay diha sa krus alang kanato. Ug busa moingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa simbahan nga nagapanaw dinhi sa kalibutan nga makigbatok hangtod nga magmadaugon ubos sa bandela sa krus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa katawhan sa matag nasod ug pinulungan, nga makakaplag na sa kagawasan ug kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios, nga gibayaw sa kahitasan, isip Ginoo ug manluluwas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa tanan nga nagkinahanglan sa kaluoy ug pasaylo sa Dios, nga ang krus magdasig sa pagpakighiuli kanila ngadto kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang kanatong tanan nga mahalo nato ang timaan sa krus o gamiton kini uban ang pagtuo ug pagtahod. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga intensyon sa atong piyesta sponsors, nga diha sa ilang makanunayong pagpaambit sa grasya sa Dios, madungagan ang kadasig sa pagpangalagad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang kanila nga nahikatulog diha ni Kristo, nga ang dugo sa iyang pagpasakit maghinlo kanila gikan sa tanang mga sala. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Atong iduko ang atong mga ulo sa hilom, atong iampo ang mga intensyon na ining misa.
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, palagi kami. Mahigugmaong amahan, niining kinabuhiya ug sa sunod, ang tanan namong paglaom anaa sa krus, itugot ang among mga pangamuyo, samtang nagdaig kami kanimo tungod sa imong kaluoy, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Gidapit ang mga mosunod as gift bearers nga moapil sa atong offertory procession. Mga silda sa basic ecclesial communities diri sa parokya, Adorasyon Nocturna Filipina, 7-Eleven Basak, LM Majestic Marketing, uban ang mga opisyalis ug miyembro sa Area 7 Chapels, ang ilang kuban sa Kalubihan, Kiyot, Greenbelt, View Hills, Granada, Upper Yati, Lantawan, and Beltran Subdivision, o ang atong mga sponsors karon, ang devotees of 2,000 Hail Marys and Divine Mercy, uban kang Mrs. Tina Incierto. Palihog manindog tanan. Sa imong
maigsoon pagampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg ng pagimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa kapusalanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Diyos sa kalinaw ug gugma, himuha kini nga mong halad nga tinuod nga pagsimba kanimo, ug nga makahiusa namo kanimo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga Amahan, Diyos nga tunay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapi. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa, ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin ang mga espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Nalawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. May pasalamat kanimo. May pikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usap. May hatag niini ngadto sa mga tinun-an ug maingon, dawata kini
ug panginom kamo nga tanan gikanini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban sa among Santo Papa Leo XIV, Arsobispo Jose Tigdumala, sa imong mga obispo kaparian tanan nagalagad sa imong simbahan ug katilingban. Inumdumi ang among maigsuon nga nangamatay, malawman mabanhaw silang tanan, ug ang tanang nangamatay sa imong gugmag kaluoy. Hinumdumi, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Palihog manindo. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Wa
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Pakita ta ang atong panag-inigsunay. May the sprinkling of the body and blood of our Lord Jesus Christ. Pray for the life of us who is Lord Jesus Christ, by the will of the Father, may His most holy body and upon my sins and from every evil. Keep me always faithful to your commandments. Maigsoon si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa kordero. Ginoo, dinapangay nga makalawat kaninyo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Lawas dugo ni Kristo, gamping kanako ang pinagpatay.
Palihog manindo. Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento, naghatag ka namo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kining gasa sa imong anak, magpaambit unta ka namo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahanturan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod. Mga pasalamat, in behalf sa atong parish priest ug 2025 Fiesta Committees, ipaabot namo ang kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa mga musunod nining ikapito nga adlaw sa atong novena mass. Liturgical servers, lectors, cantor of the psalms, ministry of altar servers, extraordinary ministers of Holy Communion, gift bearers gikan sa atong World Apostolate of Fatima, ang atong choir, ang BEC, ang altar flower decorations by the Liturgical Arts Ministry, uban sa mga flower sponsors, Mrs. Marcy Dichosa, Congresswoman Sandy King Chan, Dr. Marian Vizcara, ug Area 5 Chapels. Ngadto sa atong Digital Communications Ministry, atong mga sponsors ug mga pilgrims for the 7th day, ang Basic Ecclesial Communities mga selda diri sa atong parokya, Adoracion Nocturna Filipina, 7-Eleven Basak, LM Majestic Marketing, mga opisyalis ug membro sa Area 7 Chapels, Kalubihan Kiyot, Greenbelt, View Hills, Granada, Upper Yati, Lantawan, and Beltran Subdivision. Ug ang atong mga sponsor karong adlaw, devotees of 2,000 Hail Marys and Divine Mercy, uban ni Mrs. Tina Inshierto. Sa atong co-celebrant, our resident priest, Reverend Father Nas Arsulon, ug sa atong parish priest, Reverend Father Omen Mahusay. Sa atong mass presider nga nagpaambit kanato ug mas halaw nga pagtulunan sa atong tema, ang pagtutok og balik sa krus ug unta dili lamang nato hikit-an ang atong mga problema kundili ang dakong gugma sa Dios kanato. Ang National Director of the Fraternity of Priests and Confraternity of the Order of the Scales Carmelites, Philippines Province, Brown Scapular, parokyano ug taga-Kiyot pod, Reverend Father Paulo in Gamboa Jr., OCD, kaniya, kanila o kaninyong tanan, kinasingkasing pakpak pasalamat. Mga pahibalo ug pahinumdum, ugma September 12, Biyernes, ang ikawalo nga adlaw sa atong nobinaryo sa ulugo ng Santos nga Misa sa alas 6 sa gabi gihapon. Ang atong mass presider, Most Reverend Archbishop Jose S. Palma, D.D. Ug ang mga pilgrim and sponsors, lectors and cantors, Barangay Basak San Nicolas officials and staff, Basak San Nicolas senior citizens, mga opisyalis ug miyembro sa Area A Chapels, gikan sa Engineering, Buntores, Cogon, Brotherhood, Lupa ug Bilya Kalubihan. Ang atong mga mass sponsors ug mga adlaw, Goynes and Villa Flores families, Engineer and Mrs. Frances Dico Colliera, Mr. and Mrs. Vivencio Centeno, Mrs. Fortunata Ichanova, Mr. and Mrs. Romeo Marinay, Don Vicente Rama, Memorial National High School students, faculty and staff, lay adorers of the Crucified Jesus Community, Mrs. Fe Antiqueña and family, Torbeso and Plando families, Alibiado family, Mrs. Rabiana Tan and family, Tri-J Marketing Incorporated. Ang choir ugma, ang Holy Cross Parish Council of Choir. Ang ato sa mga fiesta sponsors sa Buwak,
Sila si Engineer and Mrs. Nilo Ibis, Mr. and Mrs. Hill Maribao, Engineer and Mrs. Loie Angelo Colliera with Area 6 chapels. Ang Parish Administration og 2025 Fiesta Committees padayon nga modawat sa inyong kinasingkasing nga suporta, financial or in-kind, nga makatabang sa kalampusan sa atong pagsaulog sa kapistahan sa pagbayaw sa krus September 14 ug ang kapistahan usab sa Berhin sa Dolorosa September 15. Welcome paghapon ang gusto nga sponsor or fiesta sponsors. Your generosity means a lot to us, and a saying goes, when we give cheerfully and accept gratefully, everyone is blessed. Dugang paibalo sa ulugo ng Parish Jubilee for Migrants karong September 27, 2025, adlong Sabado diri sa atong parokya, magsugod kini sa alas 3 sa hapon hangtod sa alas 9 sa gabi. Gidapit ang tanang land-based and sea-based overseas Filipino workers, vacationing o returners, ang mga pamilya sa OFWs, pagpa-register daan, pinaagi sa paghatag sa inyong pangalan, address o contact numbers diri sa atong parish admin office or diri kanako sa ulugon kini sa unang higayon diri sa parokya in partnership with the Overseas Workers Welfare Administration Regional Office number 7. Human sa atong santos nga misa, adunay pagpahulagway uban sa atong presiding priest o co-celebrants in the following order: Mass sponsors, mga pilgrims, liturgical volunteers, choir, and general public. Daghang salamat sa inyong pagtambong nining santos nga misa. Daghang salamat, Father Omen, Father Nash, sa kahigayunan nga misa ako sa atong parokya, pagpangandam sa atong kapistahan karong September 14. Daghang salamat. Ang ginumana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadanin niyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Sponsors, palihog doon na diri. Mga mass sponsors, 2,000 Hail Marys and Divine Mercy o Mrs. Tina in share to, palihog.